Kay doble ang expense. In fact, for last year, I suggested that to Jojo. I said, Jo, you know what? Nagdoble na expense ani ha? Dahil sinulog sa Lalawigan, sinulog sa Dakbayan. Unya, magsinulog pa yun mo. Gasto na ang mga eskwelahan. Gasto na sa balik. So, ngano di na lang ato sahon? Kaya anyway, kaniadto manggod. Ang naa diri sa Lalawigan, ang sa mura bitaw field demonstration day ba? O ana, pero di naman ron grabe naman kaayo ang performance level sa atong mga estudyante. Grabe na gyud kaayo. I mean, you know, wow. It's really something to be amazed at. So why don't we just let them tanan na? Hala. Anha na tanan minus paggasto. Minus og gasto kay mag-separate pa kaglain lang. Ay sinulog isa sinulog. Kay maglahi dayang Lalawigan, maglahi dayang Dakbayan. Nya, di ang sinulog sa Dakbayan, unsa siya gud na. So, sinulog ni. And this is participated in by both the Lalawigan, Dakbayan, and ang gikan usab sa ubang mga Lalawigan ug Dakbayan, paying homage to the Santo Niño. Going back to the dancing of, Sinulog is a prayer dance. Do you have any prayer for your dancing this year? Constant man gid na. Personal and for the province. Constant man gid na akong prayer, and that is why ever since I became governor, I had always danced in the Sinulog. I am not there to upstage anybody. And I do not claim to be the best dancer. Pero unsaon man, and these are for the tubang mga suyaon ba? Unsaon man nga ako may gipili sa mga Cebuanon. Pagkuwat lang ko kamo sa pilion. Kana akong pilion sad mo. But anyway, unsaon taman ako may gipili isip gobernador ug alang kanako. Dako gyud kaayo ang akong papel sa pagtabang sa mga Cebuanon, sa paghimutang og mga programa o proyekto alang sa ilang pag-uswag. But none of these, wala gyud ni ini mo prosper without the guidance and the protection of the Señor Santo Niño. And that is why every time I participate, it is not to bring the spotlight on myself. There are others that deserve more, who dance more beautifully, who are younger. Narabay uban, suya, kay tiguang na lagi ko. Kumo na lagi na inyong isyu na ako. Sige lang, kaya nga inyong mama, dili tiguang, inyong lola, di sa tiguang. Wala may respeto sa mga tiguang. Kamusad nga batanon pa man ka mo ba, ini katiguang ka ninyo. Maingon ka na ini itsura gihapon, mas dagan po niya mo kunot. Sige na, lahi na to, no? So that is why I always offer this as a prayer for all of Cebu. Karon dili lang para sa Lalawigan, sa tibuok Cebu. To our Señor Santo Niño nga unta hatagan taniya o giya. Labi na kaming mga leaders, kaming gipili ng mga opisyal. Giya sa pahimutang og mga polisiya o sa paghimog mga desisyon nga sa kanunay ang kaayuhan sa kadaghanan gayud ang patigbabaw. Labaw ni ana nga tagaan ta sa proteksyon. Proteksyon nga unta kung unsa mang mga kalamidad pa ang manghitabo, ang sugbo, andam ug tagana ug kahagani ilahi og ilikay na sa mga ubang pang mga kalamidad. You know, nating ang mga suyaon, yung dagkot na lag kandila dito. Ay, kamo lang rin dagkot na sad ko. Pero, to spend the next 5 minutes in a prayer dance, which is not just an instant dance. Nag-practice pa yun na. In spite of my very, very hectic schedule, I need to insert the practices, the rehearsals, because di man po pwede ako rin makaguba sayaw. And more than that, to stand
waiting for your turn, or even there was a time when I danced, gobernador pa ko adto, suspended ko, daghan ng utana, sayaw ba ko, ang akong mga amigo, amiga, mga pamilya, ayaw sayaw Gwen, kay labayon kag mga bato, tamates, ug unsa pa, ibuo ka. But I said, I'm still governor, even though they've suspended me, musayaw gid ko. And at that time, my God, kuba akong dughan, kay I didn't know how I would be received. But still, I had made that vow nga, basta samtang ako gobernador pa, I will always offer this as a dance of prayer for Cebu and the Cebuanos. That was such a dramatic thing, but I was met not by boos and insults, and I was met by cheers. Everybody, I think most were in tears that I still managed to dance. Bisan atong COVID, walay sinulog, pero musayaw gihapon ko in front of the Capitol. So I hope musabot lang mo kanmong murag gikumot gyud ang inyong kaspa. Nga nanasad Gwen, hatag na sa mga batanon. Uy, apil nga ri tapad ta. Masig mas batanon ka, kuyog tag sayaw. Kay I'm sure mas batanon ka. Wa man ko'y gikuhaan o papel. And gani, kada festival, gusto gyud na sila nga unta maka-perform ko with them. Ang karkar lang wa pa, champion man gyud na, pero mo appeal man gud sila compete. Ah, okay. Munang wa gyud ko ka sayaw with karkar. Mauna nga kani karon, this is even not just a prayer offering to the Señor Santo Niño. This is also in thanksgiving. Because finally, the Sinulog is back where it belongs. Yeah. Nga gibalik ang Sinulog sa dakbayan sa Cebu, sa mga katawhan. Dili didto sa labihang layua o init kaayo nga SRP, nga mahal pa gyud kaayo ang mga booths dito, nga ang mga gagmay intawong mga naningkamot lang nga mahalinag tubig, mahalinan og mga unsa diha, mga pika-pika tanan, ang mga tindahan nga maagian sa parade route, madako-dako ang ilang halin, naundang naman gudto. And what is Sinulog? Sinulog is a celebration of the people in faith and in thanksgiving to our Señor Santo Niño. How do you celebrate that? Exclusively at the SRP? That is not a celebration by the Cebuanos. So this is now a thanksgiving. God's ways are strange indeed, but they are always the right ways. That ang mga panghitabo sa 2024, maoy mihatod kanato karon where we are, kung diin ang atong mayor karon sa dakbayan sa Cebu mideklarar nga ibalik nato ang Sinulog sa dakbayan sa Cebu. Ibalik nato ang old parade route ug ibalik nato ang Sinulog ngadto sa katawhan. So kini Thanksgiving sa